The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. For the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved it is the power of God. But if our gospel be hid, it is hid to them that are lost, in whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. Before we start our Bible study today, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us of all unrighteousness. You will then be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. God is Spirit, and those who worship Him must worship in spirit and in truth. Now, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue is not naming your sins. The issue is faith alone in Christ alone. He who believes in the Son has eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Therefore, let us pray. Heavenly Father, we are here once again because we love the Word, because we are members of the royal family of God through our faith in your Son, the Lord Jesus Christ. Because from eternity past, our life has had meaning and purpose, and with definition. Because we are commanded to take in the Word daily, just as we assimilate food daily. And we recognize that this is our briefing. This is our means of growth. This is the means of glorifying the Lord Jesus Christ. We are left here in this world for this purpose, and therefore we ask that through the ministry of God, the Holy Spirit, you enlighten us so that His purpose might be fulfilled today. We now pray that you give us the necessary concentration and focus to the things you're going to teach us today. All this we ask in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Well, anyano sa kita sa atong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ug kita naa sa mayong panglawas. I hope you are in this new year 2018. Unang adlaw kini sa
bagong tuig ug gikinahanglan ang atong pagbag-o sa atong pagtan-aw sa atong pagka-Kristohanon, nga atong pananaw, ang atong attitude, mga usab na ato ng usbo ng atong mga pangunahunang mga kalibutanon o tawhanon, pulihan na kini sa atong ginaingon og post-salvation epistemological rehabilitation. So ang mga pulong sa Dios na mga puli ni atong mga pangunahuna nining bag-ong tuig. Ug magapadayon kita sa atong pagkaon sa atong kalag. Adlaw-adlaw man natong pakanon ang atong kalag sama sa atong pagkaon ug kalanon para sa atong panglawas. Ang atong kalag mao ang labing mahinungdanon ug ato kining patubuon pinagi sa pagsunod sa mando sa Dios diha sa 2 Peter 3:18, 2 Pedro 3:18 nga kita tubo diha sa grasya ug kahibalo kang Ginoong Hesukristo. Okay, so nining adlaw atong ipadayon kining atong pagtuki nining bahina. And as we have said, this is bilingual nga Bible study. O alang lamang kiniusab sa kayuhan sa uban nato mga kaigsunan nga Visayan speaking people. O ato man kining ipaklaro kanimo. Aron masilsil gyud kini mga doktrina gikan sa Biblia o sa way lipod-lipod kining pagtuon sa pulong sa Dios is giingon nato kining no holds barred. Pasabot ini nga ang tanan mao'y tumong sa pulong sa Dios. Just as ang tumong sa kaaway sa Dios kamo si Satanas ug iyang mga demonyo, ang tumong nila mao sa atong hunahuna. So nag-away kining kinsay mo ilog sa pagsud sa itong una ba sa kalibutan nga iya ni Satanas o iya ba sa Dios. Mao kana ang away bugno kining espirituhanon o kita nas taliwa. Papilion kita. We are in between. So we have to use our God-given free will kinsa may atong uyunan o atong sanungon, pagsanong, pag-respond. So, nining adlaw, ato kining ipadayon atong pagtuki nini. First of all, we have been taught by doctrine, mitudluan kita, ug nakatunan nato kini sa doktrina sa Biblia that once we become believers in the Lord Jesus Christ, anay plano ang Dios alang kanato. God has a plan for us, being members of the royal family of God or the church age. Now, ang plano sa Dios alang sa imong kinabuhi is exclusively tailored for you by God in eternity past. So, wa pa niya himo ang tanan. Iya na kining giandam ang plano sa imong kinabuhi. Og ang description sa plano sa Dios alang sa imong kinabuhi mao ang the best and the highest. Mao kinalabuan o kinanindutan. Now, ang Dios matinumanon gyud siya sa iyang pagsangkap sa tanan niyang mga anak. God is so faithful to His children, and you are now one of them. You are a believer that He clearly reveals His plan for you in His Word. Diya siyang pulong. Kining plano sa Dios alang kanimo in the church age is called protocol plan of God. Protocol. Now, kay ang Dios, ana siya sistema, a power system. Learning this system is only through
your positive volition in studying His Word. Kining iyang system, power system, mao ang iyang kabubuton, ang iyang tuyo alang sa imong kinabuhi. His system is His will and purpose for your life. O it is the power of the normal Christian life. It is the supernatural life of the believer. Now, wa kabiyai sa Dios ingon nga magtutuo nining kalibutan without hope, without strength and ability to face and overcome the many attacks which will come from Satan and those in his power system. Wa kabiyai. Kaya ang Dios sa iyang pagkamatinumanon o sa iyang grasya nga mao'y policy niya has given you and me a system, a power system to operate and live as Christians in the devil's world. Kining devil's world mo ni ang original ini cosmos diabolicos, the devil's world. Ug ang Dios nagahingpit, completes and fulfills His plan through those who live in His system. Nakita puyo na niining maong system niya nga gikanlan nato karon og divine dynasty, operational divine dynasty. Kaya ang iya ni Jesucristo samtang dinhi pa siya sa yuta, in His humanity, ang iyang power system gitawag man to og prototype divine dynasty. Ang sa ato nga gibilin ni Ginoong Jesucristo sa dihang gibuhian na iyang espiritu samtang gabitay siya dito sa cross alang sa atong mga sala, mingon siyang tapos na, tetelestai, ang buot pasabot na human ang iyang misyon. Ug iya dayong gibilin kining maong divine dynasty. Ngari ka natong mga magtotoo. So God completes and fulfills His plan through those who live in His system. Kita nga angay o gikinahanglan nga kita magapuyo diha sa maong sistema nga may gahom sa Dios, divine dynasty. Now get this. Outside of God's system, outside of the divine dynasty, there is no victory, there is no peace, why kalampusan, why kadaugan, why kalinaw, why kalipay, and no purpose to life. So, mao ka na atong angay hinuktukan nga kunwa kita magapuyo diya sa maong gahom, dapit nga may gahom sa Dios, then life would be miserable. So therefore, labi na karong panahon na, niining panahon nga mahulgaon kayo. Now, actually, we are living in a very perilous time. I hope you realize that. In fact, kita nagapuyo right in the middle of the most spoiled, the most pampered, the most corrupt, evil generation. This means, kini nagpasabot, nga naay mass confusion out there. Why is this so? Nga naman mao man kini? It is because, listen, it is because there is a vacuum of the soul among believers today. Naay kabhang, naay emptiness. Why so? Thus, ang mga magtutuo must always be aware of the fact nga kita, we are miserably living in a very perilous time. Ang Biblia nagasulti, a time of lawlessness, a time of evil. Hence, ang mga magtutuo badly need Bible doctrine with which they can redeem the time or purchase the time again because the days are evil. Abrihi ang imong Biblia diha sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 16. Ug kana nagasulti, redeeming the time because the days are what? Evil. Dautan.
ang panahon. Now, the attitudes of majority of believers today are so sloppy. So much so that there is a mass confusion out there, like I said a while ago. Kasagaran kanila, ana ay mga sayop, mga wrong priorities, sayop nga mga pasiuna, instead of making Bible doctrine as their priority. Nangausab na ba? And wa ba kang kahinumdum nga kining atong age, kining atong panahon, imbis kini ang panahon nga kita makaamgo. This is the age of apostasy. You know what apostasy means? Apostasy gikan kini sa duha ka pulo nga Griego. Apo, anstasia. Ang apo, departing. And departing from the truth. Ang buti pasabot ni aton na lang ning langkubon sa paingon nga apostasy means departing from the truth. Wala na ang mga katawan. Nangausab na ang mga pasiuna. What ay mahimo nini? This is the reality. We have to realize all this. Kining mga magtotoo karon dili mong puntanan na may mga tarong ug naagihapoy nagmatinumanon, nagmakugihon, nagmalahutayon, nagmasubayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kining mga negatibo nga mga magtotoo, way gana, way interes, way kadasig, way tinguha sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kini sila mga casualties in the angelic conflict. Casualties. Instead of becoming winner believers. Inumdum ka ang tinguha sa Dios, God's will, or tuyo sa Dios sa mga magtumaw nga mahimo unta sila mga mananaog. That is God's will. That all believers be winners in life and winners in the life hereafter. So, what's the main cause of this, mga utana katingali? Well, they had been victims of the 8 stages of reversionism. Kung ikaw nagasunod na nining atong doctrinal nga pagtuon sa pulong sa Dios, adunay 8 ka mga ang sa pagkabali, reversionism. Still remember the 8 stages of reversionism? Number 1, reaction, distraction. Number 2, frantic search for happiness. Nagkadipo-dipo ka nagpangita o kalipay. Puli sa una nimong kalipay nga maong pulong sa Dios. Ikatulo, Operation Boomerang. Nibaw ka na kung saan yung boomerang? This is true in Australia that kung na sila'y igon nga, like for instance, sa kalanggam o sa padihang object, ila kining gamiton kining murag kurbada nga inunta stick o ila kining ilabay ngadtong ilang punteriya o kini kung di maigo, mubalik, musumbalikan nila. Now, this is Operation Boomerang. Ang imo mga pangandoy tinguha, mga pangibog, kadtong unang frantic search for happiness, kini musumbalik nimo. Dili na noon ang husto nga imong ipagita. And then number 4, mao ni gitawag sa in English og emotional revolt of the soul, mo rebuild din ang imong kalag. Number 5, negative volition to Bible doctrine. Negatibo na gyud. Wa na gyud. Sirado na gyud mong pananaw bahin sa doktrina sa Biblia. Number 6, blackout of the soul. Nanay, dili kay brown out, blackout na gyud. Mong ngiob, mong ngit-ngit na gyud imong kalag. Number 7 is scar tissue of the soul. Nanay, uwat. Unsa may mong makita sa usa ka uwat, mong naisamad nga unya mo uwat na unsa man na, di ba gahi kanang uwat mo gahi na. Now naanay unsay nga na ingnon na lang nato nga uwat na diya sa imong kalag. Unya number 8, mao na nang reverse process reversionism.
bali na tanan, nga bali na gyud, wa na magkadimao. Kining 8 ka mga ang-ang sa reversionismo. Kini is a pitfall of most believers who started to be negative towards Bible doctrine. Nagsugod sila sa pagka-negatibo, ay gana ba? No. Ang mga magtutuo nga maunining matang sa mga magtutuo, I mean, believers who have a negative attitude toward Bible doctrine, one sila pag-angay silang kaugalingon. They do not like themselves. They hate their own selves. Kaya ano man. Kaya ang usa ka tao nag-miserable. Di na siya muangay siyang kaugalingon. Murag, he hates himself. No, makaako ka bag mao kini ang mudangat kanimo? I don't think so. No. Ang grabe pa na they cannot enjoy anything in life. Wana gyud. Wana sila gana niya moingon na nila, wala ko kasabot niya akong kinabuhi. Nagka-guliyang naman eh. Now, nga namang they cannot enjoy anything in life. Why? Because in their mind is a vacuum. There is an emptiness. Empty of what? Of truth. Bible truth. Now, unsa may mo makita sa usa ka vacuum o vacuum cleaner an example. Unsa may nature sa vacuum cleaner? Di ba mo suyop? It sucks in. So kung ang imong una-una, ingon nga Kristohanon, kabhang, way suod nga kamaturan, unsa may suyupon niya na, di ba mga mini? So anay kamaturan hisod diya si mong una-una. Huwag makaigana lagi sa doktrina, huwag kayo gana sa pulong sa Diyos. Huwag kayo gana sa kamaturan. So, nagpabilin ka dihang, empty ang imong una-una. So, unsa, sama sa vacuum cleaner, it will suck in false things, mga mini. O, mao na nang makasamot na kagrabe ang imong kahimtang. Well, like what I always say, they're just a product of their what? Of their decision. They are miserable, confused people. I don't think you can afford to be miserable and confused person. Now, mangutan na ko nimo to, unsa may pasabot og reversionism? Kining tukbil na magyud ta bahin ini, unsa man gyud ang reversionism? Kining reversionism gikan kini sa pulong reverse. Well, it is to change direction completely. Imong usbon ang imong tumong nga usab gyud. Change direction completely to turn in an opposite direction. Ang sukwahi na yun. To turn backward, to reverse. Ang example lagi nini, when you're driving an automobile or any vehicle, then you want to use your reverse. In other words, sa laing pagasulti, ang usa ka magtutuo who turns his back from the study of God's Word is in a state of reversionism. Before, the believer we're talking about used to be very interested. Mainiton siya. Boiling hot siya ang iyang attitude towards the study of the Word of God. But now, he completely changed that priority. That routine he used to do, karon, manigingon sa in English, he is now lethargic, recalcitrant, negatibo towards his first love. His love towards taking in Bible doctrine. He is now what you describe as a reversionist believer. Reversionista na. Nga term kinis kasagarang mga Kristohanon, they term this as backsliding. Now, doctrinal teaching does not use that. Kining backsliding. It is reversionism. Reverse na lagi, bali na tanan.
And as a reversionist, kining maong magtotoo nga atong gisgutan is residing now in the cosmic dynasphere. Cosmic dynasphere, ang opposite sa divine dynasphere. Cosmic, iyan ni Satanas. Naiduha siya ka dapit nining gahoma, CD1 o CD2, which we will discuss later on. Okay? Now, sa atong pagpadayon, sa atong paghisgot niini, atong i-comparar kining pagtuon sa pulong sa Dios nga gikinahanglan ang atong pag-metabolize ang pulong sa Dios nga atong gitun-an pinagi sa in a plain explanation niini nga kung maghisgot ang metabolization of Bible doctrine ato kining dungog, atong gisabot, atong giangkon, atong gituuhan ug atong gigamit sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Okay? Now, on metabolism, ato lang ni hisgot gamay. May tungod ning metabolism. Kay gikinahanglan man lagi ginamangyoy pulong sa Dios diha nga nagaingon, be not only hearers of the word but be what? Doers of the word of God. Kinahanglan nga imo kining buhaton tumanon. Dili lang kay sige lang kagpaminaw. Kay kini mahog man lang academic knowledge ug it has no spiritual value. It has no spiritual value sa imong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Why kapuslanan? So we must metabolize. Or by the way, ang pag-metabolize nini dili kita ang bubuhat. Ingon nga mga Kristohanon, dili kita. It is God the Holy Spirit who will do the metabolization. Ang ato lang, ingon nga magtotoo, pagdungog, pagsabot, pagdawat, pagtuo, paggamit niini, o automatic ang Espiritu Santo nga mo metabolize. Now, okay, ang Biblia draws an analogy between eating food and learning doctrine, which is the believer's spiritual food. Deuteronomy 8:3 o Matthew 4:4. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Now, just as food must be metabolized to sustain the body, aron mao kini mahimong kaligon, kusog, enerhiya sa atong lawas, so doctrine must also be metabolized before it becomes usable in our spiritual growth, application, or problem solving. Now, sa katao tingali mo order og pagkaon in a restaurant, ug ang pagkaon, if well presented, may be attractive to the eye. But does the food nourish him when he doesn't eat it? Makahatag ba niya og kaligon o kabaskog, energy sa iyang lawas if he does not eat it? Of course it doesn't. Likewise, the believer learns doctrine academically, but doctrine benefits him only when he believes what he has learned. Correct? No. That is the key. He must integrate the new doctrine he hears with the rest of the doctrine he knows for that new truth to contribute to his spiritual growth. Mao ni makahatag sa espirituhanong pagtubo sa imong kalag. Now, to dispel his ignorance, the believer must establish a firm policy of learning Bible doctrine every day. Ato giningatagag emphasia. Every day kita patunon sa pulong sa Dios. Okay? So, I hope masilsil na nimo. And he must always organize his day. Ang magtutuo, he must always organize his day to accomplish his first priority. Nga mao ang unsa, pagpakaon siyang kalag sa pulong sa Dios. The assimilation of God's Word. So, sugod karon, ayaw nakalimti kining metabolism from now on. That's a very important analogy to every believer's spiritual life. So, kung imo na
masilsil na kana, then you are on the right track sa imong pagtubo na niya sa imong Kristohanong kinabuhi. Now, timan na nato nga ang atong method of Bible study dinhi is through the teaching ministry of God the Holy Spirit. Without the Holy Spirit's ministry, teaching ministry, why kapuslanan gihapon kini atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ang Espiritu Santo mo ang mentor, siya ang magtutudlo, dili kining nagatudlo sa YouTube o Facebook, dili, instrumento lang siya, kahimanan lang siya. Og ang Yahweh sa pag-cut-on sa pulong sa Dios is objectivity. Objectivity is having your focus and concentration on the message, not on the messenger. Kaya ang messenger masakaypon, but the message, why pagkasayo? You know what I mean? It is, ang issue ini is the message, not the messenger. So, another key to learning doctrine is to have an open mind. Bukas nga pangunahuna. Kaya kung siraduhan ng imong pangunahuna, di ka kasabot. Dili gyud makatudlo ang Espiritu Santo kanimo. O that is part of humility. Having an open mind is part of being humble. And humility, as we know, is the key to being teachable nga matudluan. Kaya kinsa man tong kinsa may mga tao nga kinalisdan tudluan. Unsa mang hugpong sa mga tao nga kinalisdan, the most difficult group of people to teach. Unsa man. Kantong mga unsa, mapaytason o arrogante. Dili sila matudluan. They are not teachable. Ikaw lamang nga mapaumsanon ang matudluan. Unya, ang Bible study nato is a worship. Nga naman, tungod kay atong gihatag og bili ang Dios ug ang iyang pulong. We're giving worth to God and His Word. That's why the word worship is taken from two English words, worth and ship. Thus, we are worshiping God. And what really does worship mean? Unsa magibot pasabot kung maghisgot tag worship? Worship means the exaltation of the person and character of the Lord Jesus Christ. And as we know already, the Word of God is no respecter of person. Dili mo tahod og kinsa kang pagkatao, presidente ka ba o janitor ka ba lang? No respecter of age or profession or status. And gawas pa niini sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, pagkat-on sa pulong sa Dios, pagmetabolize sa pulong sa Dios, it makes us realize and recognize our faults, our weaknesses, our unrighteousness, our personal sins before God. It teaches us what to do to conquer our faults and personal sins. O kinidili na mo baling ngadto sa Dios. It does not go back to Him void. So, kung naatingali mga paghisgot nato din sa atong Bible study through the YouTube and Facebook, kung murag imong huna-huna nga murag ikaw gi punteriya. Now, don't you ever think that the one teaching is hitting or personally attacking you. It's the Word of God that does it. Because the Word of God is alive and powerful. Sa ito itong kanunay at sa di pa kita magtuon sa pulong sa Diyos, kanunay gina ito ng gihiskutan niya. The Word of God is alive and powerful. Hebrews 4:12. Buhi og nagalihok nga gamhanan, sharper than any two-edged sword. So, Bible doctrine or the Word of God hits without exception, hits anybody,
without exception, including the one teaching. Di man ano to na. Now, okay. Unsa man gyud ang ultimate goal of our Bible study? It is not interpretation but application. Kaya lagi ang gisulti diya sa Santiago 1:22, James 1:22, be ye doers of the word, not only hearers. O atong hinumduman, let us reverse concentrate. Ang operation SLA, study, learn, apply. Study, learn, apply. Studying and learning the Word of God is one thing. Believing and applying the Word of God is another thing. Ang natong timanan ka na. You see, if a believer only hears the Word of God and not a doer of it, will tend to be arrogant, self-righteous, and legalistic. Na mao na dangatan. Kung sige lang tagpaminaw, why pagdawat, pagtuon niya na. While if a believer is a doer of the word, he will tend to be a humble, grace-oriented, and spiritual person. Choose. Papiliun tayo. It's a matter of choice. Now we have to consider this one thing. In Scripture, God emphasizes the essential virtue of humility as delineated in the principle, the way up is the way down. Ang paagi paingon sa taas, mao ang paagi diri sa umos. This is expounded or amplified in the second part of James 5:5, for God resisteth the proud and giveth grace to the humble. Also in James 4:6. So let's be aware of the three stages of spiritual growth. Ato ning gitawag og Operation BAM. Ngano mang Operation BAM? B stands for baby believer. A stands for adolescent believer. M stands for mature believer. Ang maturity stage, as a mature believer, that's the ultimate stage. Mao kanay kinatungyan nga ang for all believers to reach, to attain. Why? Tungod kay that's what the Greek word pleroma means. Pleroma, Greek word. The stage where the believer reaches capacity for life, capacity for love, for happiness, for blessings. That's the stage. Mao kana ang that we believers glorify and honor God. Now, that's why before we study God's Word, we have to be sure we are filled with the Holy Spirit. Inundom ka? Because this is the process. The process is utilizing the principle of 1 John 1:9, the recovery technique, a confession directly to God the Father. And apart from this process, gawas niini, our Bible study is of no use, no impact, of no avail. Why kapuslanan? Why? Tungod kay ang real teacher, mentor of the Word of God, God the Holy Spirit, is out of the picture. Nga namang out of the picture siya. Kaya nga naman, wa man ta mo gamit lagi sa first step pagkumpisal sa itong mga sala. Kaya maghambin pag ani kag mga sa diya sa imong kalag, unya magtuon-tuon kas Biblia, way kapuslanan. Wa man diha ang tinuod o matuod nga magtutudlo ng Espiritu Santo. Wala. O ang atong pagtudlo din would also be of no use, no value, no impact, and of no avail to you. Way kapuslanan, alang kanimo. That's the reason why before you start digging up the Word of God, the mind of Christ, 1 Corinthians 2:16, ang divine viewpoint sa Diyos, we have to confess, homologeo sa Greek word. Confess our sins, mental attitude sins, sins of the tongue, or overt sins.
Kay kini mahimong babag, a barrier sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Then, sa imong pagbuhat niya na, kumpisal nga to sa Diyos nga mahan, we are back in fellowship. We are filled with the Holy Spirit and ready to assimilate doctrine from the Word of God. And, di lang kay kutubar ka diha, we have to move on to function in our spiritual life. How? By continuing to take in Bible doctrine. Now, by the way, ato kining lakbitan, kining pagtuki nining, minungdanon kayo. Nga, well, we have not emphasized so far kining ang gahom sa pulong sa Dios. As Hebrews 4:12 says, God's Word is alive and powerful, sharper sa duhay sulab nga espada. Now, there is power in the Word of God. The Bible is the only book maoray bugtong basahon nga makapausab sa persona sa tao ay ang kinabuhi. That's the only book that will change a person's life. In fact, it is a difference maker. Why? Why difference maker? Because it makes people good and makes good people better. You see? Making people good and making good people better. Now, as we know, sa ato ng pagpadayon sa paghisgot ni kaimportante kabililhon ining mga butanga, ang tanang mga basahon, secular, they inform, right? But only the Bible can transform people na makapausab. Ang mga pahina sa Biblia glow with the grace of God. Na ang grasya sa Diyos. Unsay kanunay natong bat-bat dinhi, we only are alive right now because of the grace, mercy, love, courtesy of God, which we do not deserve. We do not earn nor do we work for. What a katakos. And in fact, listen, wa ganit tay dilita ang ayan nga mabuhi. That's really a reality there. We don't deserve to be alive, you see. But God still works His grace on us. That's why He makes us alive. Because nasa tuyo sa atong kinabuhi. I hope you learn that early in life. Nasa tuyo, oy. Kaya uban kaninyo, nagpaminaw nini karon, tingali mo yung may tawa o kasabot sa akong kinabuhi. Huwag kasabot, kaya huwag ka magtuon sa kamaturan. Anak, klaro kayo ang pagpadayag, pagpahayag, pagpaklaro, pagpatinaw, paghimo nining tataw, ang katuyuan sa Dios nga gipabuhi pa kita. Mao na ang Biblia, ang pahina sa Biblia na puno kini with glow with the grace of God. Nagahatag ka na to kini og paglaom and meaning for everyone who will look to it for help. Ang iyang pulong is not just a book to be read, but to be obeyed. Kinahanglan tumanon. The judgments, the statutes, the laws, etc. are things we are to obey. Natong sundon. Ako malikon nga we are still alive and kicking right at this very moment because God has a plan. The best, the highest, most fantastic plan, fabulous plan for your life. Inumdum ka ba sa Operation IAPS? Ang plano sa Diyos is a problem identifier. Makaila ka ug naa nay mga problema. Gawas pa nini, it is a problem anticipator. Muuna, makaalinggat ka na, makauna ka. Una pa muabot ang imong suliran. Gawas pa nini, it is a problem preventor. Maga-prevent, pahunong. O gawas pa nini, ang plano sa Dios is what? Problem solver. Magasulbad sa
suliran. Well, we will discuss more deeply and thoroughly niining bahina later on sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Now, okay. Kinigod, agi manig review sa atong mga na hisgutan na sa pipila na ka mga sessions na to. How many kinds of people walking on the face of this earth? Pila man kaklaseng mga tao. Pilang kaklaseng mga tao. Dili kay bahay o laki. Dili. Pila kaklase nga nagalakaw ni kalibutan na. Ang tubag, only two. Dili tulo, dili upat. Only two, duha. Believers o unbelievers. Mga magtotoo o dili magtotoo. Now, ang mga magtotoo, believers, na ay duha ka klase pod. Na ay winners, nga mga mature, o losers. Ang mga losers, mga carnal reversionist. Okay? Aritas mga unbelievers. Pila man ka klaseng unbelievers? Duha pod. Ang una, ascetic. Kining giingon og self-righteous, mga matarong silang kaugalingon, legalistic, managitawag sa mga kadaghanan na good people, mga buotan, way kontra, mga religyoso, mga Diyosnon, okay, mo ni ascetic. Pero mga unbelievers na sila, mga dili magtotoo. Unya, yung kaduha, mao kining lascivious, kining mga obnoxious, kana mga mapatuyangon na gyud, mga dili mga law-abiding citizens, mao ni lascivious, mga badlungon ba? Well, ang mga lascivious, mga badlungon, mga masupakon sa balaod, mga kriminal, mga druggies, mga salawayong lungsuranon, obnoxious people, in general, gitawag na silang mga bad people. O kini mga unbelievers. Ang mga unbelievers are eternal losers. Ug ang mga believers are eternal winners. Now, dihas Mateo 7:13-14, unsay gisulti diha sa English. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. Daghan. Nabihan daghan na nagasuod niya na. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. Only few find it. Now, where do you belong? O sa imong pagkakristohanon, kung ikaw, you are now a believer in Jesus Christ, then you are an eternal winner. Bisan todo, wa pa ka makaabot sa imong pagkahamtong espirituhanon, pan ikaw luwas na. You are now united with Christ forever. So ngayon, karon nga ikaw magtutuo na, ang pangutana karon, how intimate are you in your relationship to God? Do you know who and what God is now? Naklaro na ba yun nimo kinsa o unsa ang Dios? Mao kanay pangutana nga imong tubagon, ingon nga magtotoo. Ug ang Biblia atong hisgutan pagyugdugang kining Biblia nga kanang basahon nga imong gikubtan kung naa kanimo karon. Yes, I would urge you nga mag-andam ka sa imong Biblia sa di pa kita magsugod nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Nga always ready ka na sa imong kilid aron mo kana abrihan nimo sa panahon nga doon na tayo pag-isgutan ng mga bersikulo o mga kapitulo. Now, okay, kung naan nimo kanang Biblia karon sa imong kilid, the book you are with karon, tingali, you are holding it in your hands, that's the greatest book the world has ever known. Kini ang Biblia. Kini dili kasagaran nga basahon, and it is always updated. It has no second edition. Ang contents niya na mao ang mga huna-huna sa Dios.
God's viewpoint. And it is the most powerful thinking in the whole universe. The most powerful thinking. Mao ni atong gitun-an. I hope you realize that. Ug ang Biblia, wa kini inunta tagal kay timeless man kini. Wa kini kinutuban. It is timeless. It is enduring. Mulahutay and eternal. Wa nay katapusan. What do we mean by those? It means God's thinking has existed long before everything came into existence. Mao ni una sa Dios. Ang Biblia nagapadayon to be the most published and most distributed book. Labing gimantala, labing gipangapod-apod nga basahon sa tibuok planeta. Why basahon nga ingon ka mas gisaway, mas ginadili, mas gisunog kaysa Biblia? And yet, apan bisan pa niya na, kini nagpabiling anaa gihapon. It is always available, labas gihapon, ug mobarog nga magpabiling labas ug makahuluganon ingon sa gihapon sud na karon sa miaging 2,000 ka tuig in the last 2 millennia. Now, diha sa Marcos 13:31, ang pulong sa Dios o ang Dios nagaingon sa iyang mga pulong, ang langit ug ang yuta mga hanaw apan ang akong mga pulong dili gayud mahanaw. Heaven and earth shall pass away, but my words will never pass away. Asa sa mga pagtulun-an diha sa Biblia mao ang plano ug tuyo sa Dios sa imong kinabuhi. And God's purpose for your life will never ever change. As what Psalm 33:11 says, His plans endure forever. His purpose lasts eternally. Mulungtad hangtod sa kangturan ang mga laraw sa Ginoo ug magpadayon sa way katapusan ang iyang mga tuyo. Yes, God knew we would be born in the previous century. Previous nga siglo. God knows exactly the circumstances and changes that will take place in our lifetime. Correct? Ug ang Dios nagadisenyo a plan and purpose for our life. Mao na unsa ka mainungdanon diya ang Biblia. Unsa ka malahutayon ini. Dili na mabungkag o mapusgay. There is indestructibility of the Bible. The Bible is indestructible, so with Christianity. Ninumdum ka ba ni Emperor Diocletian, siya nagaingon, the Christian religion is destroyed and the worship of the gods restored. Now, 10 years later, miabot sa napo katuig, kini si Emperor Constantine made Christianity the state religion. Ang ningsulti nanto mo si Emperor Diocletian na the Christian religion is destroyed and the worship of the gods restored. Pero 10 years later, kini si Emperor Constantine mihimo sa Kristyanismo the state religion sa estado. Niya diha po'y Amerikanhon nga pilosopo nga si Thomas Paine, kini siya critic kini sa Bible. Magsasaway sa Biblia. Iyang gipredict nga there will not be 5 Bibles in America. Karon, pila naman ka mga Biblias Amerika. There are millions and millions of Bibles here in America. Mao katoy sulti nitong Amerikanong filosopo, Thomas Paine. Unya diha say French philosopher nga si Voltaire. Unsa iyang sulti? 50 years from now, kalim-an katuig gikan karon, ang kalibutan di na makadungog
bahin sa Biblia. Apan nahibaw ka kung siya nitabo. Kaliman katuig ang hinglabay, ang Geneva Bible Society mipalit sa iyang printing press nga naga-imprinta sa iyang mga pamahayag, and they used it to print more Bibles. Diyaw mo na. Kini si Dr. Lewis Spirit Schaefer. Kailangan tingali ka niya. Usa ka great theologian. Dihay usa ka panahon nga miingon siya bahin sa Biblia. The Bible is not a book a man could write if he would. Nor is the Bible a book man would write if he could. It makes sense. Now, timan na to, higala nga dili magtotoo o igsuon nga magtotoo. Nga ang Biblia kini pag-refresh sa atong panumduman, bahin ini. Ang Biblia mao ang basahon sa Dios, ang iyang instruction manual. Na kung mupalit bitaw ka og usa ka gadget o unsa na dihang appliances, di ba, sa di pa ka mugamit niya na imo unang basahon ang instruction manual. Unsa may tuyo niya na aron mo enjoy ka na imong gipalit nga appliance, TV, unsa pa diha, computer, og mga unsa bisag unsang mapalit nimo, kinahanglan nimong basahon ang instruction manual aron mo enjoy ka. Kaya di ka mo basa, magtuon niya na, unsa man yung pag-enjoy? Enjoy lang ka, maguba na noon itong imong ipalit. Okay? So, instruction manual is important. Ang pulong sa Dios mo, instruction manual sa Dios, aron matulid, makanang inunta, mapahiluna, o ma-organize ang imong kinabuhi. Mao nang kasagaran kanato nga wa magtuon, wa ta kay bawo may tungod sa Dios ug sa iyang mga pulong, mayon ta wa ko kasabot sa akong kinabuhi. Natural. Wa man ka motuon sa iyang instruction manual, wa man kay alamag unsaon nimo pagkinabuhi sa hustong pagkinabuhi subay sa unsay gi-instruct sa Dios. Di ba? So I hope na klaro nimo na kining atong gihimong yano kayo mga ehemplo. Gawas pa niya na ang pulong sa Dios, the Bible has unique in its ethics and morals. Talagsaon. It is unprejudiced. It has its enduring freshness. Malahutayon nga kalabas niini. Mao na nga kung naay mo madungog nga paghisgot, pagtuon sa pulong sa Dios, dinhi mo yung nakadungog naman ko aron, mura magibalik-balik niya. Okay. Yes, this is part of the doctrine of inculcation. Pag sinilsilay, balik-balikon yun na, hangtod mahimo yun ang tinaw, tataw, maklaro yun nimo. O ka na mahimo na ng bugos o timos sa imo ng pagdawat niini, o anha nimo maklaro yun, unsa ka dihay kanindot ang pagkinabuhing Kristohanon. Subay, yan ang instruction manual nga gipahiluna sa Dios. Kay buot ang Dios nga mahiluna ka. Mapahiluna nimong imong kinabuhi. Organize ang imong pagkinabuhi. You become sensible, rational, logical, o nanay ka sibot nimo, nanay ka hanas, o nanay imong ang imong pangisip is really sharp. See? Because, God desires all believers to be doctrinally smart. Nga smart ka, bahin as kamaturan. Nga imo kining gamiton sa imong pag-atubang sa kinabuhi. So akong malikon, the Bible has its enduring freshness. Mao na nga atong gibalik-balik na to, dili ka na karaan kun dili bag-o labas gihapon ka na. Kaya ang pulong sa Dios kanunay labas, fresh,
It is supernatural, labaw pa sa natural. Talagsaong balasahon, unique as literature. The things that were written in scriptures so long ago are to teach us patience and to encourage us. Matud pa na sa Roma 15:4. Now, ang pulong sa Diyos, by the way, mandates believers, nagamando kanatong mga magtotoo sa renovate sa atong pangunauna. Renovate meaning pagbago, sound mind with confidence. Apply the post-salvation epistemological rehabilitation. Sa akong nang giniingon, ang kinahanglan lagi tag rehab. Okay? Rehab. Ano sa pasabot? Rehabilitation. Sama niya itong netabo sa akong kinabuhi. Ambot pila na ng tuig, 1996. I had a massive heart attack din sa Amerika. O binakog maunag yun to, panahon na kuhaon ako sa Diyos apan. Wa pa man di ay. Kaya napaday siya ituyo. So, gipabuhi pa ko niya, gipalungtad pa ko niya. Grasya lang eh. Tungo sa grasya ra yun. Kay imuha nga, imuhang kunon nga maing laki ka, ligon kag lawas mo na, kuang ka, bright ka, smart ka, dili. Tungod lang sa grasya sa Dios. Kay na siya tuyo sa matag usa ka kinabuhi. So mao na nga 20 naman siguro, 1996 na hitabo. 21 years. Okay, sa akong atake sa akong kasing-kasing, kung hangad sa Ginoo nga unsay imong kaumuton wa kay mahimo, ikaw may magbubuot sa kinabuhi sa tao. So nagaampo lang ko kaniya nga iya kong lugwayan kung mahimo saan ta magdi. So mao tong giatubang na nako ang pagpadung na nako sa operation surgery room, operating room, o ako dahil gipangutan ng mga doktor o mga nurses, are you believers in Jesus Christ? O kasagaran kanila miyango man, di akong ginan. Well, if you are believers in Christ, thank God I am in good hands. So dito, it lasted for maybe 5 hours ang ilang dis-dis akong dughan o I had my triple bypass. But sa ako ng pag-abot na dito sa operating room, ako yung reverse concentrate akong gi-recall ang mga pulong sa Dios. Ug nga kadtong akong pagpangutana sa mga nurses o mga doktor, are you believers in Christ? It gives some impact nila nga gikinahanglan nga imong barugan ang imong pagkakristohanon. So okay, so rehab, balik ta nitong rehab, gikinahanglan ang rehab. Kung man ka makaagi o mga surgery unsa kinahanglan kag rehab. Of course, I underwent the rehab. Kita, yatong panahon na kadungog ta sa mayong balita sa kaluwasan, the gospel, o atong gidawat si Kristo nga atong manluwas, nahimo na taon sa. Muragikan tang gioperahan. So, human surgery, kinahanglan ng rehab. So, kini karon ang atong giatubang. Apply now the post-salvation epistemological rehabilitation. Unya, gawas nini, prioritize God's Word. Unhon gyud ang pulong sa Dios, pagtuon sa pulong sa Dios. And we have to live in the light of eternity. We have to be occupied with Christ as we grow in His Word. So, ato kining ipadayon sa sunod nga higayon, gidapit ka gyapon higala, higala nga dili pa magtotoo o igsuon nga magtotoo, fellow believer in Christ nga
magapadayon ka sa sunod nining atong Bible study, doctrinal Bible study through the YouTube and Facebook under the Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kining tanan. Magampo ta. With our heads bowed and eyes closed, let us dedicate the closing moments of our Bible study to those of you who are without Christ, without hope, and without eternal life. This is a moment in your life, no matter what you think, no matter what you believe. It is a moment of consideration. It's a moment to put everything out of your mind. Think about the Lord Jesus Christ. Think about His person. What does all this mean? Well, Jesus Christ died for our sins. He paid the penalty of all the sins that we made. The scripture says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Now, good deeds have nothing to do with our relationship to God. No matter how many good deeds you do, that's where Christ comes in. That's how important He is. Because He is the only one who can present you faultless before God. And how does He do that? Like I said, He went to the cross. He went to the cross for only one reason, one purpose, to die for you. He died for you. That's God's grace, His absolute grace. And what does that mean, for Him to die for you? That means that while our Lord Jesus Christ was hanging on the cross, God the Father imputed all your sins, all the sins of mankind to Christ. He took care all of your sins upon Himself. And when He did that, He paid the penalty of those sins. Sin is spiritual death. Jesus Christ died a substitutionary spiritual death so that we don't have to. Hence, when the scripture says God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. We thank You, Heavenly Father, for that so great salvation through Your only begotten Son, the Lord Jesus Christ. May God, the Holy Spirit, challenge us to execute the unique spiritual life just so we can attain the capacity stage for the glorification of You. This we ask in Jesus' name. Amen.